Pinati og minahal kong matalomnon. Welcome to Eko TV vlog diri sa lungsod sa Matalo. Okay, today is September 15, 2025. Unya, sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Anya ato gayong tabangan ng atong Mayora diri sa lungsod sa Matalom, si Mayora Elvira E. Pahulio. Ato silang hatagan nga sa makabungog nga suporta aron mas daghan pang mga programa nga gihimo para sa katawhan o ang kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom bitaw guys, nanginahanglan jud og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Nya kay sa tinuod guys, ang Matalom huha mi diri mga mall, mga dagko mga supermarket. Nya mas advantage jud og daghang mga negosyante nga mo put up aron mas daghan mga empleyado nga mo create sila og income, mo create sila og job. Nya napoy pang kuan jud ba na economic cycle mga. Ako naghangyo nga inyo kong suportahan sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi bisyo nga motabang sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Once again, good morning o God bless to all Matalomnon.